Mayong gabi mga kapaglaom, akong gitimbaya ang tanan nato nga mga kapaglaom nga nagapakig-uban kanato nining gabi una sa ato mga kaigsunan mga kapaglaom gikan sa Luzon. Magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Mayong gabi mga igsoon dinhi sa Visayas ug sa Mindanao. Sa bisan asa man kamong dapita sa kalibutan karon, mayong gabi kaninyong tanan mga kapaglaom. Welcome no sa usa na pod nato ka episode nini ato nga pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Sa oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani palihog mga kapaglaom, higala i-share kini ang ato ang programa live og i-mention sa mga to sa inyong mga kahigalaan og mga kaparintihan og nga pwede po ta makahimo pag-comment sa ato nga comment section aron daghan pagayon ang makahimo sa pagkig-uban kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asusihon nagauluhan sinugdanan sa kasuguan sa Dios. Kauban nato sa gihapon ato nga pinalangga nga communication director sa ato nga buhatan sa Central Visayan Conference, Pastor Edgar Bohos. Pastor, mayong gabi kanimo diha. Mayong gabi Pastor Kem ug sa atong mga regular nato nga mga kapaglaom, mga kaigsunan nga nagsunod dinhi atong programa Pulong sa Kinabuhi. Yes, welcome no sab sa ato ang padayon diri sa pakig-uban sa kanginan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mga kapaglaom amo usab nga ipaabot na kaninyo niini nga kagabion ang atong mga pagpanimbaya kauban ni Pastor Boss atong gipaabot ang atong mga pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan sa Capital Center SDA Church, ang ato ang mga pinalangga nga mga elders, labi na ato nga head elder diha si Elder Errol Valencia. Mayong gabi diha kanino tanan mga kaigsuonan ug mga kapaglaom. Diha kanimo Pastor, do na ka ba gusto panimbayaw? Yes, by the way Pastor Kem, atong pasalamatan ng Ginoo sa pagplastar ni Pastor Kem mga kapaglaom diha sa yang bag-o nga assignment, no? Sa una sa atong program dinhi last year, diha pa siya sa Chinese, no? Pastor, nya karon naa na siya, no? Nga nahimutang karon sa Capital Center atong bag-o nga church pastor, Pastor Kim Filias. Busa atong panimbaya diha ang atong mga kaigsoon sa nagkalaing lugar, tanan nga mga dapit labi na sa atong buhatan sa Central Visayan Conference nga gipanguluhan ni Pastor Bernie Maniego, Pastor Lillard Arangues, and Sir Justice Francisco nga nagpadayon niini nga pagsuporta sa atong buhat og sa 13 ka mga iglesia nga dunay mga live streaming Pastor Kim. Yes. Atong gihangyo sila sa pagsuporta niini atong programa sa Pulong sa Kinabuhi. And of course atong pasalamatan ang buhatan usab dinhi sa atong union sa East Central Philippine Union Conference, headed by Pastor Joy Barliso, Pastor Jomar Compuesto, and Pastor Rini Inapan. Og sa ato usab nga bag-o nga Hope Channel Station Manager, Pastor Jinboy Loston. Daghang salamat, Pastor Kem. Dalagan ang Ginoo Pastor sa mga kabaguhan sa mga liderato sa ato ang pagpangulos buluhaton sa Ginoo. Og sa makausap pa, welcome mga kapaglaom nga igsoon dinhi sa ato ang pagtuon. Apan sa dili pa kita moadto sa suhito nga ato ang pagahisgutan karon, ato kini buksan pinaagi sa pag-ampo sa pagpangaliya nga ang Dios maghatag kanatong kaalam ug giya sa pagtipik-tipik niining pulong nga ato ang pamalandungan diha sa balaang kasulatan. Tuang giyon si Pastor Bo sa pagdumalas pag-ampo. Dalaygon ka, O Dios, nga naa ka sa trono sa kalangitan, nining taknaa among pasulbong ang among mga pagpasalamat, pagdaig diha kanimo, ug ang among mga pagtuaw nining mga taknaa sa dili pa kami muabli ni ining imong mga pulong nga niya sa balaang kasulatan. Tugot ti Amahan nga ang balang Espiritu maoy mag-una sa among kasing-kasing una-una. Muplastar sa mga pulong nga kining among masabtan karon Amahan, among pagtun-an karon amo kining masabtan sa labing simple nga pagkasaysay nga bisan pa ang gagmayng kabataan makasabot og makaintindi niini. Kaluy Ginoo ang among pagtuon karon kauban ni Pastor Kim
niining suhito may tungod sa sinugdanan sa kasuguan sa Dios. Dalaygon ka ning takna amahan, tuguti nga imong pulong makabaton og kinabuhi sa among kasing-kasing ug kaming tanan mahimong andam sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo. Ako nga giagda nga atong mga kapaglaom, atong mga viewers diha, mga kapaglaom nga andama palihog ang inyong mga Biblia or inyong mga cellphone aron nga mismo sa ato ang kaugalingon kita makasusi sa mataga teksto nga ato nga pagabat-baton dinhi sa ato ang pagtuon karon nga nagauluhan sinugdanan sa kasuguan sa Dios. Apan sa dili pa ta mato sa unahan ining atong tema mga kapaglaom, ato day partner ipahibalo nga Yes. sa masunod nato nga mga pagtuon aduna kitay pagbag-o sa ato ang pamaagi dinhi sa ato ang pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Sa masunod nato nga session mga kapaglaom ato nga gipaybaw nga magadawat kita og mga pangutana gikan gayud mismo kaninyo. Yes. Og ato kana nga tagaan og pagtagad og tubag dinhi sa ato ang Programa. matag hugna sa ato Yes. ang programa. So karon pa lamang mga igsoon, mga kapaglaom, andama na ang inyong mga pangutana og nga atong gilaoman o basta tabang sa Ginoo nga ato kana matagaan og pagtagad og ato kanang mahisgutan. So mao na kana ang ato ang supuhon nga pamaagi nga magahisgot kita sa inyong mga pangutana. Sa taas-taas nga panahon ni Lanat, nagisgot man kita dire og mga pagtuon, no? O karon ang inyo na sanghunahuna ang atong tagaang pagtagad o tagaan og danag pinaagi sa pulong sa Dios. Mao kana ang Amen. ato nga pahibalo mga kapaglaom alang sa pauswag pagayod sa ato ang buluhaton dinhi sa pulong sa kinabuhi. Amen. Now, sa ato ang tema mga higala higsuon, nagahisgot kita karon og sinugdanan sa kasuguan sa Dios. Yes. No? Unsa man gyud di ay ang tinugdan ining kasuguan sa Dios. Amen. Yeah. Sa tanan nga anggulo sa kinabuhi, ang sistema sa kinabuhi sa tao o sa lihok sa kalibutan o mga makinarya nagasunod gyud na og balaod. Yeah. Ano? Na ay law of motion, Yes. no? Na law of growth, Law of nature. law of nature, Yeah. daghan nga klase nga mga Balaod. Yeah. nga kining tanan na naas kalibutan karon o bisan pa ang atong kinabuhi na pahimutang tungod kay nagsubay ni ana nga balaod. Yes. Kaya, Rules. Mga rules, Pastor. no? Yes. Pareho sa mga planeta sa kawanangan. Yeah. No, nagsunod gyud siya sa iya nga orbit. Yes. Na sa diin ang mga planeta dili sila managpangka dito. Kay kung wala na siya, Pastor, posible mo na imong giingon nga magkagubot gyud. Yes, Yeah. magkagubot gyud. Kaguliyang gyud. O nga nagsunod siya tungod kay adunay usa nga mao ang Dios nagpahamutang sa maong balaod sa Yes. paglihok sa mga planeta. Nga kung dili na kini mo musunod, na di na kini mo musubay, dagko gyud ang mga mahitabo nga katalagban. Yeah. No? Apan dinhi kita karon mga kapaglaom nga igsoon, magisgot kita sa balaod sa Dios, no? Ang Biblia mga kapaglaom nagpakita nga ang Dios may pagbulutan og paggobyerno. Og ang Biblia sa 103:19 sa Salmo nagisgot sa gisakupan sa iyahang pagpamalaod o pagmamalakad ingon nga Dios nga dunay panggobyerno. Sumala pa Yes. sa 19 sa Salmo 103 nagaingon siya diha, gitukod ni Jehova ang iyang trono didto sa kalangitan ug ang iyang gingharian nagagahom sa ibabaw sa tanan. Yes. Aduna lang may usa ka gobyerno nga labaw sa tanang gobyerno, Pastor, nga mao ang Ginoo. Yes. Pag ang iyang opisina to as langit. Pas langit. Ato adre opisina mayor ato man ta sa Yeah. Mayor's office o Yeah. sa Dini sa yuta. dinhi sa yuta Yeah. o sa Kapitolyo. Na ato ta dito sa Kapitolyo, no? Yes. Sa ato ang gobernador. Og nag-ingon siya diha nga ang iyahang paghari nagagahom sa ibabaw sa tanan. Sa tanan. So sa ato pa nga wala gyud ay dapit niining kalibutan na nga
dili gitagaan og kahigayonan nga dili mo tagad sa Yes. Kasuguan. kasuguan sa Dios kay ang pagbulutan sa Ginoo iya man natibuk man That's it. kalibutan. Gani, Pastor Kim, di ba sa kanang pangadjion na to, mga kapaglaom nga mituo ako, nga nagingon din ha, mga kapaglaom sa katapusang bahin dapit nga, ang kabubuton sa Dios mo'y matuman. Yes. Maingon man sa Langit. langit o dinhi sa yuta. And that will of God, kanang kabubuton diha, muna, Pastor Kim, ang gipasabot din nga kasuguan. Yes, Pastor Kim. Yes, salamat niya na Pastor. Tinuod ka na. Gani mga kapaglaom, usa sa naila nga kamatuoran. Mao nga ang maalamon nga katawhan dili magkinabuhi nga nahiusa kon walay usa ka kasuguan nga Sunod. sunod Yes. no sa tanan. So mao kana nga ingan ana di ay ka mahinungdanon ang balaod sa ato ang kinabuhi. Yes. Gani sa balaod trapiko no og dili na to sundon magkagubot yun magaway na itawag nga common road rage o Yeah. daghang nangamatay tungod Daghang sa road rage. daghang away. Away no Yes. namatay lang sa diha sa portahan sa iyahang sakyanan tungod Sakyanan. sa maong dili pagsunod sa balaod sa trapiko. Yes. Karon kay maghisgot man kita nining balaod sinugdanan sa balaod sa Dios. Una nga pangutana nga tagaan nato og pagtagad nagaingon nga sa unsang prinsipyo man gitukod ang kasuguan sa gobyerno o pagbulutan sa Dios. Na kay ang tao adun na may tawhanon nga panggobyerno, adun na nagkalain-lain nga mga prinsipyo base sa syudad or base sa nasod nga diin nasakop ang China na sa iyang prinsipyo sa iyang pamalaod no? Yes, Amerika doon nasab sa iyang prinsipyo sa pamalaod ang Pilipinas doon nasab kitay ato ang prinsipyo sa pamalaod apan ang batakan sa pagpamalaod panggobyerno sa Dios unsa man gayud kini sumala pa diha kanimo pastor Yes. no sa Salmo 89 bersikulo 14 unsa man kuno ni ang Yes. gitukod nga prinsipyo sa gobyerno sa Dios Nagkanayon ang pulong sa Ginoo, Pastor Kim. Ang pagkamatarong ug ang hustisya mao ang patukuranan sa iyang trono. Ang mahigugmaong kalulot ug ang kamatuoran magauna sa imong nawong. Salmo 89 versikulo 14. so duha ka patukuranan pastor Yes. oh sumala diha sa Biblia unsa kay ta pastor Mao kini ang hustisya oh ug ang pagkamatarong. pagkamatarong. Justice and righteousness. Righteousness. Yes. No? May nungdanon kini mga higalaigsuon tungod kay sa yutan-on nga panggobyerno ang ato gayud gi-ekspektar mao gyud ang pagkamatarong ug hustisya. Yes. Pero subo nga itandi sa panggobyerno sa Ginoo wala gayud masunod sa daghan nga gobernong sistema ang dapat mahimo nga magabarog kita ingon nga gobyerno. Diha niining pundasyon sa panggobyerno sa Ginoo natukod sa pagkamatarong og hustisya ug munay duha ka batakan nga sukaranan sa panggobyerno sa Ginoo sumala pa sa Biblia siya ang mahigugmaong kalulot ug ang kamaturan Yes. magauna sa imong nawong ang pagkamahigugmaon ug ang kamaturan sana isa righteousness justice Yes. no love and truth. Yeah. So dili din ni ingon ani di ay ka konflikto ang patukuranan sa panggobyerno sa Dios. Yeah. Now, yun sa man pagsaysay mga kapaglaom diri ta sa bagong tugon sumala ni Pablo may tungod nining kasuguan sa Dios. Sumala pa sa Roma City 12 nagkanayon busa ang kasuguan balaan ug ang sugo balaan Yes. matarong ug Maayo. maayo. So, ang kasuguan mga higalaigsuon, dili siya babag sa kalipay sa tao. Sa imong god ang pagsabot sa tao nga ang mga balaod sugo babag sa kalipay sa tao. Yes. No, kung dili di ay sumala pa sa Biblia, balaan nganong balaan man kay ang tagiyan ini Balaan man. Ang Dios. Ang Dios nga balaan. Ingon siya makasuguan balaan ug unya matarong og maayo. Maayo. So wala gid ay bati diha sa Si Pablo mismo nagsulti Bisan niini. si Pablo Yes. sa bagong tugon pastor Yeah, no? yes. Nga wala gid tay kasawayan diha sa balaod sa Dios
kay ang Dios magyud mismo mao'y tag-iya niini. Yes. O nga tuyo sa Ginoo nga mo kini mga depensa nato, proteksyon nato aron nga dili kita mahulog ngadto sa gahong sa Kaaway. Dili siya babag sa kalipay, hinuon ang kasuguan sa Ginoo nga maayo, balaan og matarong proteksyon nato gikan sa kaalautan. Yes. Now, sumala pa pod diha mga higaligsoon sa libro sa Exodo, kinsa man ang naghatag sa kasuguan sa Dios ngadto sa tawo, no? Kung atong susihon diha pastor sa Exodo 20 bersikulo 1 nagisgot kini sa panahon ni Moses, yes. no? Kung atong basahon 20 bersikulo 1 diha kanibo pastor Yes. sa imuhang tamdanan Exodo 20 bersikulo 1. Yes. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo, Exodo 20, versikulo 1. 1. Og ang Dios misulti niining tanan nga mga pulong nga nag-ingon, ako, versikulo 2, ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. Na kung basahon nimo kini mga higala mga igsoon, una ang kasaysayan giluwas sa Ginoo ang mga Israel. Israelhano. Yeah, Islanon. Kung basahon nimo Israelites. dayon pag-abot nila sa Sinai, human nga sila nakagawa sa Ehipto, nakalabang sa Red Sea, pag-abot nila dito sa Sinai, ang Ginoo mihatag nila og Kasuguan. kasuguan. Yes. Ug mao na dayon ni nga kung basahon nato mga higala mga igsoon sa bersikulo 3 ngadto sa 20 nga nag-ingon ra ang una nga sugo nga dili ka magbaton og Og lain nga, Dios, yes. gawas kanako. No, ikaduha diha pastor Yes. sa ikaduhang sugo nagisgot siya diha nga dili ka magbuhat og Larawan. larawan, no, bisan unsang dunay dagway sa langit, sa yuta o sa lawom sa tubig sa yuta. O ikatulo pastor ang Dili mo gamiton. sugo, yes. Yes, ang ngalan sa Dios sa walay sa pagpasipala. Unya ikaw pat ningon sa diha hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Yes. Aron sa pagbalaan nini ato lang ning gimubo pangaygalan Yes, soon kay oo. kung imo ning hotdog ba sa taas-taas man sab kini. No, og ningon sa diha sa sa ikalima nga sugo nga tahuron mo ang imong Amahan o o ginahan. aron nga mataas ang imong mga adlaw sa yuta. Yes. Nga gihatag kanimo niyo ba nga imong Dios. Kanya 13 pastor. Dili ka magpatay, Dayon dili ka magpangawat. Dili ka dili ka magsaksi o og bakak. sa imong Sa isigkatawo imong isigkatawo. ang katapusan sa napulo dili ka Maibog. sa balay sa imong isigkatawo o Yes. sa bisan unsang butang nga dili mo o di naa sa imong isigkatawo. Yes. Now, ang punto diri mga higalayson nga atong sabton nga gihatag ang kasuguan human nga giluwas sa tao sa Dios ang katawan sa Israel. Yes. Kini siya Pastor Kim nga punto ba. Mo ni sila usahay gamiton sa ubang mga grupo nga ang kasuguan kuno Pastor Kim para ra gyud sa mga Israel. Kay didto man gihatag nila. Oh. Mo ni ang ilahang murag punto nga gikuha dinhi Pastor Kim kay kung imong tan-awon din sa atong gibasa kaganiha sa Genesis, ang Dios mismo naghatag niini ngadto kang Moses dito sa Mount Sinai. Pero atong karong susihon pagud Pastor Kim, unsa gyud ang gilagmo niini? Tinuod ba na nga ang kasuguan iya ra gyud sa mga Israel, mga Israelitas or para sa tanan nga mga tao? Yes, Pastor Kim. Yes, salamat yan pastor, no. So, ang libro sa Deuteronomy 4:12 o 13 Yes. nagkisgot kini mga higala igsuon kun diin gisulat sa Dios ang iyang kasuguan. Nan, yes, oo. Doon na actually mga higala igsuon na familiar man kita niining mga sugilanon na. Apan tungod og alang sa katuyuan sa pagpatid-aw, Yes. atong basahon ang mga bersikulo diha una sa Deuteronomio 4:12 o 13. Yes. No? Nag-ingon kanina may galayson nga ang kasuguan gihatag didto na human nga giluwas sa ang katawhan sa Ginoo Yes. sa Israel gikan sa Ehipto. O nga nakita din nato mga galayson nga giuna ang pagluwas unya gitagaan silang kasuguan aron dili na sila motipas Yes. gikan sa kinabuhi sa pagkalinuwas.
Okay, uban mo gud ingon nga kanang usay masayop sa duwag sabot nga tungod sa pagbantay sa sugo naluwas. Yes. Kundi ang pagka matinumanon sa sugo mga galigson, resulta kini sa unang gibuhat sa Ginoo nato mao ang pagluwas una niya gagmo kan atong pagpakita. Yes. Atong basahon Pastor Kim, no? Ang sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 12 ug 13. Og misulti si Hiyuba kaninyo gikan sa taliwala sa kalayo. Hinungdan hidunggan ninyo ang tingog sa mga pulong. Apan kamo wala makakita og yes. Okay. Wala makakita og dagway. Nakadungog lamang kamo og tingog. 13. Og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo ang iyang gisulat kini sa duruha kapapan nga bato. so sumala sa Biblia mga galigson gisulat sa Dios mismo Yes. sa iyang mga tudlo Mhm. diha sa duha ka papan sa bato. Bato. Now, ang kinaiyahan ini pagkasulata mga galigson tungod kay diha man gud sa pagkasuwat sa bato but pasabot kanang dili is iyang kinaiyahan sa pagkasuwat dili siya ma-erase man, There is siya. no? Permanent siya Pastor Kim. Permanente siya. Yes. Kana bitaw maagi ko dira sa kuan kana na cemetery makita ko na mga tinil-til ba nga lapida, no? Lapida, yeah. Bisag dugay na kayo gilumutan na pero Yeah. naa gyapon mabasa gyapon nimo kay maulan mainit di Yeah. mo gyud siya mapapas. Mauna siya Pastor Kim. Dunay magwawali ana Pastor Kim nga pila ka klase ito nga sulat nga muni murag apil ni siya Pastor Kim ang napulo kasugo. Nga kung ang tao kuno ug ang Dios mosulat lang diha sa balas. Sa mga atong higayon katong dunay babae nga giakusaran. Oh, Giakusar. Dito kang Dionysos. Nga si Kristo nagsulat ito sa kuan sa balas. Sa balas. Gisulat nito ang mga sala sa babae. Oo. Pero mairis na siya Pastor Kim. Yes. Oo. Ang sa tubig, di ba? Kanang bitang panultihon mga paglaom nga ilista sa tubig. Isulat sa tubig, di ba? Pero kini lahi Pastor Kim. Gisulat sa Dios sa papan sa duruha ka papan nga bato. Yes. Yes. Og ang katuyuan nga di ay ang kinaiyahan sa kasuguan dili siya pwede mausab-usab. Yes. Dili siya Walay pagbag-o. walay Yes. pagbago. Nga kanang bitong Pastor Kim nga murag i-revise nga kung di kaganahan imong i-revise Pastor Kim, dili di ay pwede. Yes, kay mo Yes. kana ang kinaiyahan sa Ginoo nga wa di mo pud mabago ang kinaiya Yes. sa Ginoo. Gani dugang niya na sa bersikulo 18 sa Exodo 31 nagkanayon o gihatag niya kang Moses Yes. diha nga nakahuman na siya sa pagkigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Kung dunay mga sinuwat sa Biblia mga igalaigsoon nga maingon tag importante man tanan. Yes. Pero kanang mismo gayud ang Ginoo nga nagsuwat wala gilain nga nagpabilin karon Yes. mao gyud ni ang pulong sa Ginoo. Yeah. Mao kining sugo sa Ginoo. Dito sa panahon ni Daniel naapoy tudlo sa Ginoo nagsulat hukom dito sa panahon sa paghari ni Belsasar nga hukman ang iyahang ginharian. No? Una ikaduha nga bahin sa Biblia nga nakisgot nga ang Dios gyud mismo siyang tudlo nagsuwat. O kani ikatulo sa bag-ong tugon nga ang si Kristo nagsulat siyang tudlo pero Yes. napapas naman turon. Yes. Nya ang katong sa panahon ni Daniel wala naman gyud kay to sab siya mataga ang pagtagad kay hukom man to kaniadto sa panahon sa iyang ginharian. Yes. Yeah, pero kini karon mao kini kinaiya gyud sa Ginoo nga nagpabilin nga gisulat mismo sa iyang tudlo mao ang napulo ka mga sugo. Sugo, Una yes. nga kung doon na may mahinungdanon kayo nga bahin sa Biblia mga galigsoon. Mo ingon pwede ta nga wad-an na lang tanan ay lang sugo. Ang Kaya kasuguan niya. gisulat gyud na mismo sa Ginoo sa iyang tudlo. Yeah, o gani Kung Pastor Kim gipalig-on pa gini sa atong Ginoo sa bag-ong tugon. Yes. Kay dunay pulong dina sa New Testament Pastor Kim nga ang sugo sa Ginoo
dili lang kay sa bato niya gisod sa unang panahon, kundi diha na gyud sa atong kasing-kasing. Papan sa atong Yes, kasing-kasing. Pastor Kem. So meaning, gipalig-on pa gyud sa Pastor Kem. Kaya ang kasing-kasing, di mo gini pwede nimo nga kanang bailuhan kay mamatay man tao, Pastor Kem, no? Okay lang na katong sa unang giingon ni David nga, create in me a clean heart, O God. Kung ang atong kasing-kasing masalaypon kay Pastor Kem. But God is putting the commandments, His commandments in our hearts aron nga kita magiyahan og mahimo kitang mamatarong diha kang Kristo. Pastor Kem. Yes, salamat kay ni ana, Pastor. Now, sunod nga hisgotanan, pangutana mga kapaglaom, hisgot nga nahibaloan basab ni Adam ang kasugoan sa Dios. No, kay sa panahon ni Adam wala pa man dito ang napulo ka mga sugo, mingon ta ana nga pagi. Apa ng Oseas kapitulo 6 bersikulo 7 nag-ingon mga higala mga kapaglaom, alang kang Israel ang manalagna. Hosea nga nag-ingon, apan sila maingon kang Adam na naglapas sa tugon, didto sila nagmaluibon batok kanako. Busa ang Israel sama kang Adam, no? Yes. Na naglapas sa saad. So, sumala pa sa Biblia, makita sa libro sa Hoseas nga bisan pa si Adam nasayod niining kasuguan sa Dios. Yes. Niining kasuguan sa Dios. O nga nagisgot siya nga si Adam naglapas sa tugon. So makita sa Biblia sa libro sa Oseas 6:7. Yes. Gani ang Roma City nagisgot diha nga sumala pa ni Pablo, kung dili pa ang kasuguan, dili unta ako makailag sala. Yes, yes. Ang mao nga prinsipyo, mao sa mga kapaglaom alang kang Adam. Busa wala unta makasala si Adam kun Yes. siya wala pa may balo unta sa Kasuguan. Muna siya, Pastor Kim, ang murabag mo break siya sa kanang ilahang gikuptan nga pagtulunan nga ang kasuguan nagsugod lang sa panahon sa Israel. No, dili day, Pastor Kim, kay sa prinsipyo mismo wala pa si Jacob, kay siya man to ang sinugdan sa Israel, di ba? From Jacob to Israel, sa 12 ka tribo. Si Adan mismo, nakahibalo na siya, nakailan na daan siya, even si Cain, sa pagpatay niya kadto kang Abel, he knows nga sala ang iyang gibuhat, ang pagpatay, ang pagdumot, ang pagpatay, labi na ang pagpatay, sa iyang mismong igsuon. So in other words, Pastor Kim, sa ato karon nga pagpalawom pa gyud niini nga pagtuon, ang kasuguan diha na daan, wala pa ang Israel. Yes. Kay si Adan, sa imong Pastor Kim, gisay sa ganiha, nakahibalo man siya nga naglapas siya sa kasuguan. Bisan pa gani ang iyang kamagwangan nga anak nga si Cain nga maoy nagpatay gyud mismo sa iyang igsuon tungod di adtong iyang kasilos nga ang halad maoy gidawat ang kang Abel, wala ang sa iya. Gani Pastor Kim, katong halad sugo gihapon to sa Ginoo. Mga kasuguan gihapon to sa Ginoo nga dapat sundon. Pastor Kim. Yes, Pastor Kim. Kay dugang diha sa Roma 3:20 nagsumala pa nga kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo may tungod sa sala. Yes, yes. Si Adan pagkasala niya paglapas niya sa kabubuton sa Ginoo kasi diha nga nikaon sila sa bunga sa pagilas matarong og nautan, nakaila siya nga nakasala sila. Yes. Pinaagi sa pagtan-aw sa siyang kaugalingon nga kubo siya. So sa ato pa dinha na ang kasuguan bisan wala pa sa panahon sa paghatag sa Dios ngadto kang Sa Moses dito sa Sinai. Yes, yes, sa mga Israelites. Kaya ang Biblia naghisgot man nga kay pinaagi sa kasuguan nagabot hinuon ang kahibalo sa may tungod sa sala. Yes, yes. Atong hibalon mga higalay-igsoon nga unang punto diri usab nga ang kasuguan anaa na siyang daan nag-exister sa wala pa gihatag ngadto kang Moses dito sa bukid sa Sinai. Yes. Okay. Tinuod na, Pastor Kim, kay mo ni makapaglaom usay mong ang rason sa mga tao, Pastor Kim, nga gusto nila nga dili mo sunod sa kasuguan tungod ni anang usa ka sugo nga murag kontra sa ilang kasing-kasing. Murag kanang dili sila ganahan niini kay wala man sila pod maanad niini, Pastor Kim. Pero ang the rest ni ana sa moral law ginasunod. Yes. Kay kung dili mo sundon
makasala man ka ug kana gani nga sala maghatod da nato ngadto sa pagkabilanggo na. Pineriso Labi na niining kining last part no kining 6 to 10 Pastor Kem, di ba? Okay. Kay gihimo man gina karon nga balaod diha sa gobyerno Pastor Kem. No, karon example kaning una nga sugo ba ning una nga to sa ikaupat. Yo, murag dili kay murag light ra. Tagdon, Yeah. dili makamapriso. Dili ka mapreso. Oh. Pero og kung imo nang tagdon ng ikaunom ay Yes. kalima Oh. nga nagsugod sa tahuron mo imong amano ginahan. Yeah. Okay. Dala naman tanan. Yes. O kaning ikapulo nga dili ka masina kay daghan mang ikadalas kinabuhi sa tao kaning Yeah. pagkapanahon. Kung dili ino nasundon, musalmot na ingon na pa ni pastor ngadto sa pagkapineriso dira Yes. sa prisuhan gyud. Oh, presuhan gyud. Og mao kana nga actually usa na sa kalingla sa kaaway. Yes, yes. Niingon kita nga at least gikip nako ang uban niya, ang uban dili, no? Pero kung imo gihibalon mga higaligson, gi-reestablish lang gyud sa Ginoo ang iyang covenant ngadto sa iyang katawan. Tungod kay dugay magong panahon nga dito sila sa Ehipto 400 ka mga tuig dito sila sa Ehipto nga nawa na gyud sa ilaha ang pagkinabuhi nga katawhan sa Ginoo. Nga mo ning kinabuhi ang isundon gayod nga kining kinaiyas Ginoo kay napulo ka mga sugo. So, Yes, pag-abot yes. nila dito sa kamingawan, nakagawas naman sa Ehipto, pagka binilaggo, pwede na sila makapractice balik sa ilahang tinuohan. Tinuohan. Mo kanang Tinuod gibalik na sa kay Ginoo. sa panahon manggod nga sila na bilanggo or na Ulipon. should I say, na ulipon Pastor Kem. Wala sila'y kagawasan sa pagtuman sa kasuguan. Particularly mga kapaglaom sa ikaupat kasugo. Yes. Mao na nga gusto sa Ginoo nga hawason sila Pastor Kem. Aron nga mahimo nila ang gusto nga kasuguan o ang kabubuton sa Ginoo Pastor Kem. Yes, tinuod ka na mga kapaglaom, no? So, unsa pa man ang ubang kamaturan nga ang kasuguan sa Dios ana-ana og nahibaluan sa wala pa ang bukid sa Sinai. Ato ang basahon sa Roma 5:19, dugang kini sa atong gisgutan sa Dipulan Dugay Yes. nga ang kasuguan wala siya magsugod dito ra sa Panahon sa nila ni Moses. Sa Moses. Yes. Sa Sinai. Hindi bisan pa wala pa ni naana ni nag-exister mga higala mga igsoon, no? So ato ang basahon dira Roma 5:19. Yes, nagkanayon ang pulong sa Ginoo sa Roma 5:19. Yes, ania ang pulong sa Ginoo. Kay maingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala. Mauman usab nga pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo daghan ang nahimong matarong. O kinsa man yung usa nga nagmasupilon nga daghan ang nahimong makasasala. Ngadto ni balik kang Adan. Adan. Wa pa man pulo ka mga sugo. Wala pa ang litra gyud Wala nga pa ang litra. oo nga nakasuguan sa Ginoo. Yan ingon ang Biblia sa Roma nga ang sala mo ay paglapas sa Sugo. sugo. So Yes. sa ato pa nga wa pa diha ang napulo ka mga sugo sa panahon ni Moses nga gisuwat sa tudlo sa Dios dias duha ka papan sa bato. Yes. Ana-ana sa dito pa bisan pa sa panahon ni Adan. Yes, Mao yes. sa kapag pamatod mga higala ikson. So wala untay pagka masupilon dito sa Eden kung wala pay sugo. Yes, yes. Okay, sa bala sa Biblia, pinagi sa usa nga nagpakasala ni kuyanap ang sala o kamatayon naman pinagi sa usa nga mo si Kristo sa iyang pagkamatinumanon at ang hibatnan balik ang kinabuhi nga walay katapusan. So, mao kana higala igsoon ang kamaturan, no? Gani sa unang Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas o pagkamasupilon sa kasuguan sa Dios. O doon na naman ay sala dito pas panahon pa sa ni Adan o ni iba dito sa Eden. Yes. So diha na ang kasuguan. Eh, wala pa kasuguan dito, wala unta siya kasala. Ha? So tungod kay kini matuod sumala sa gisulti ni Pablo nga pinaagi sa tawo miabot ang kamatayon og diha kang Adam ang tanan may kamatayon. So ang Yes. kasuguan sa Dios ana-ana sa tanaman dito pa sa Eden mga kapaglaom nga igsoon. Ug mao kana nga dili kita makaingon nga sara sa mga Israelhanon lamang na. Okay, ang pagpatay dili ra man na pwede sa balaod na sa Israel kay og mao man galay na ato ang pulong na pwede na dita mo patay ron. Pero ngano man nga
diha ra tataman sa uban nga kasuguan o dili nato sundon ang uban, no? Pero ang punto diha mga higaligsoon nagkanayon nga dili kita pwede miingon o dili na iya pagtudlo sa balaang kasulatan nga ang kasuguan para lamang sa mga Israel o mga Hudiyo. Kay didto naman di ay gani ang balaod sa panahon pa ni Adan o ni Eva. O pa to'y rasa ang tao. Wala pa. Di pa sila Israel. Yes, wala pa, Pastor Kem. Kay nagsugod ang Israel, panahon man lang nila ni Jacob. So, mao ka na mga higaligsoon nga dili kita magpalingla sa maong una-una nga lamang ang kasuguan iya lamang sa Israel. Ug mao mayon ta nga para sa ilaha lang, no? So saan na lang ang ubang sugo nga ato ang Kung pilion. tinuod na, Pastor Kem. Actually, Pastor Kem, ang uban po nini, doon na gipoy punto po sila, Pastor Kem. Kay ang uban manggod nga rasa or kining gitawag it comes, Pastor Kem, sa Ehipto, di ba sa Egypt, sa diin nga nasakop ang Israel for 400 years. Yes. Wala mas lay kasuguan, Pastor Kem. Kay ngano, ang ilang Dios mismo, ang Pharaoh man. So ang Pharaoh man ang ilaha, so kung unsay buhaton sa Pharaoh, kung unsay iyahang pulong, maunay siya sugo. Pastor Kem, momento nga, sayon na nila mupatay og tao. Kay sa ilang una-una, dili man kasalanan. Kay ang ilahang Dios, ang paraon man, o ang Pharaoh man. So muna itong bantayan makapaglaom. And of course, kining mga tawhana, wala gyud makaila sa Dios. Kay kung imong balikon mga kapaglaom, ang kasuguan, naggikan kinilang sa Dios, Pastor Ken. Yes, salamat na Pastor. Now, unsa mang pagiha nga ang tao kita karon makaila sa kasuguan sa Dios, no? O nga nindot bigyo kay nang makabalutas kabubuton sa Ginoo. Yes, yes. O gani usay ang uban sa bisig sa tao mangita lagi pa maagi nga makakuan nga unsa gyud yung plano, no? Isa yung hunahuna, no? Labaw na gyud kana ang Ginoo. Ang Roma 2:15 nagkanayon mga higaligsoon. Sila nagapakita nga ang gimbutan sa kasuguan na isulat diha sa ilang mga kasing-kasing ug ang ilang tanlag usab magapamatuod niini ug ang ilang nagakasumpaki nga mga una magasumbong o tingali magapangulipas ba kanila na Roma 2:15, no? Sumala pa sa paglalang mga higala makapaglaom ang Dios nagsulat sa iyang kasuguan diha sa kasing-kasing sa tawo o sa ingon ni ana kini gisgutan ingon nga balaod sa kinaiyahan sumalapas sa Roma 2:14. Yes. Butangan na sa Ginoo dra og pag-ilas sa Ginoo sa kasing-kasing sa tawo maganin ingon ang Ginoo nga atong himuon ang tawo sama sa atong dagway ug nga nawala lamang kining moong kahibaloha tungod sa sala, no? Ang kinaiyahan sa Ginoo. So sumala pa sa Biblia nga ang Ginoo gayud mismo nagabutang diha sa tong kasing-kasing sa iyahang mga kasuguan. Gani kinsa ang naglapas sa kasuguan sa Dios bisan pa sa wala pa si Adam. Oh, sa wala pa si Adam, kinsa man ang naglapas sa kasuguan sa Dios? Atong basahan diha Pastor diha sa unang Juan kapitulo 3:8. Yes. Ang naghimog pagpakasala, iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan, nganong gipadayag ang anak sa Dios, mao kini, aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Okay, daghang salamat Pastor. Sumala pa sa Biblia, gani ang una pa gyud, buwa pa makasala si Adan og si Eva. Adun na naglapas sa kabubuton sa Ginoo, sugo sa Ginoo. Yes. Nga mao Ang yawa. yawa. Yes. Now, dili na nato iglali sigala igsuon nga adun na gayoy kasuguan. Kasuguan. Now, ang ato diri karon kinsa may ato ang gisunod kung dili kita magmatinumanon ining kasuguan. Yes. Di naman gyud malalis nga ang doon na diha na gyud ang kasuguan ug ang kasuguan nagapadayon pagyapon nga epektibo og kita kinahanglan mo pailam ni ining maong mga pagbulutan kay ang tibuok kalibutan mao may teritoryo sa Ginoo nga ang iyang trono dito sa langit. Now, ang pangutana sa imong pagpili karon kinsa man imong gisunod kung dili ka
mosunod sa kasuguan sa Dios. Yes. No? Si Satanas, siya gyud ang nag-una-unaan ni og lapas. No? Atong subon, dili na nato malilong, dili nato mabalibad nga ang kasuguan anaa gayod gikan sa Ginoo, nagsugod bisan pa sa wala pa si panahon ni Moses, o nga ang maong kasuguan mahinungdanon gyapon kayo karon sa ato ang panahon. Yes. Apan doon na lamay usa nag-una-una gyud niini nga dili pagkamatinumanon mao ang paglapas mao si Satanas. Na para Yes, mga yes. galaigsoon sa atong pagpili, no? Sa pag pasiwala sa pulong sa Dios o sa iyang sugo, kinsa man atong gisunod karon. Hinumduma nga si Satanas mao ang nag-una pa dito sa langit Yes. sa pagsupil, Lapas. paglapas sa kabubuton sa Dios nga mao yang kasugan. Gani ang Salmo 4:48 pastor nakisgot siya nga Yeah. ang imong papulong mao ang imong kasuguan, no? Yes. No, og diha na gyud sa langit pa ana na ang kasuguan sa Ginoo kadto na may paglapas gani sa yawa. So Yes. karon mga kapaglaom, ang ikaduhang Pedro 2:4 nagahisgot sabi ining paggiha. Ikaduhang Pedro 2 versikulo Yes, Kapitulo 2, versikulo 4. ingon siya, kay kun ang mga manlulunda wala kaloy isa Dios sa diha nga nakasala sila, pinunoa iyang gitambog sila ngadto sa impierno o gibalhog ngadto sa mga lungib nga mangiob aron gitagana hangtod sa paghukom. Yes. Nan kon ang manulunda mga igalaigsoon nga sila nagmanilapasos kabubuton sa Ginoo, gihulog sa Ginoo, gikaandaman na og impierno. Kung ato manggod nga matanaw Pastor Kim ba, ang sa langit Pastor Kim, kay ato maninggis ko nini, kinsa gyud ang naglapas sa kasuguan sa wala pa sila si Adan. Og atong nasuta nga si Lucifer, ang yawa nga og ato ba siya nga hiniskutan na sa una atong mga pagtuon nga ang yawa sa wala pa sa nahimong yawa mga kapaglaom, anghel na siya. Siya na ang tuong kamot sa Dios. Kung sa ato pa na right hand Pastor Kim sa tulo ka persona, Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. Pero miturok ang garbo sa iyang kasing-kasing Pastor Kim. Miturok ang garbo sa iyang kasing-kasing o gitawag na sa igsoon the mystery of sin. Nganong miturok sa usa ka hingpit nga anghel ang sala Pastor Kim. Nga kung imong susihon padayonon dito o pagtuon, ang sala mo'y paglapas sa sugo. Wala may sala kung wala kay lapason nga sugo. So in other words, Pastor Kim, ang kasuguan, in conclusion, mga kapaglaom, diha na daan sa kalangitan. Diha na daan, dili lang sa Garden sa Eden, o dili lang dito gyud sa panahon sa Sinai, sa Israel. Kundili, mismo diha sa gingarian sa Dios. Kay naa man siya panggobyerno. As you have mentioned, Pastor Kim, sa atong introduction kaganiha, nga sa matag gobyerno or sa matag aspeto din sa kalibutan, there will be governing laws sa ato mga kapaglaom. So mao na, and as we notice mga kapaglaom nga si Lucifer ang trabaho niya sa Pastor Kim is to protect the law of God. Kato bitong kerubim nga duha ka kerubim nga pandong dito sa Ark of the Covenant, siya na Pastor Kim, ang anghel na si Lucifer na kaniadto nga siya ang cherubim cherub Pastor Kim. Siya ang kerubim nga mo proteher unta gyud, mo implementar sa kasuguan, just like sa ato karon mga kanang gitawag sa mga kanang Pastor Kim kana bitong head sa mga pulis o sa tawag na mga chief, chief of police, nga maoy right hand sa atong presidente. Kung ikaw mo'y hipi sa tanang mga pulis sa tibok Pilipinas, your authority, ang imo gyud nga kanang gahom diha is to implement the law sa Pilipinas. Ug mauna ang papel ni Lucifer, Pastor Kim, to protect the law of God. Yes, tinuod ka na, Pastor. Muna nga, dili lang dito sa panahon sa Eden, dili lamang sa panahon dito ni Moses,
ang kasuguan bisan pa sa langit. Kaya na ang unang sugo dili ka magbaton og laing Dios. Si Lucifer dito sa langit ang iyang pagrebelde, gusto siya nga mahimong Dios. Yes, yes. O gusto siya simbahon, gingon ang Ginoo sa ikaduhang sugo dili ka mahimong larawan. Yes. Kasi mo bisag unsa nga dagway kay si Lucifer dito sa langit mga higala igsoon wala pas nahitabo ang balaod nga gihatag dito kang Moses. Nag-una na dito nga gusto siya nga simbahon siya sa mga tao. Yes. Ang Sa mga manlunda. Yes. Gusto niya Pastor Kim nga ang siya na ang mahimo bang center of attraction. Yes. Dili na ang Dios. Og mao kana nga gusto niya simbahon siya. Simbahon siya. Og diha ang ikaapat nga sugo nagisgot siya diha nga hinumduman mo ang loy papolay kay nagpaila kini nga nag-ila ka sa imong Dios nga magbubuhat. Yes. Pero si Lucifer wa sa moila sa iyang Dios nga magbubuhat. Gusto siya nga may mahimong labaw pag siya magbubuhat. That's really true. So dito na mga galayigsoon hinumduman mo og imong tahorong na imong mga amahan o ginahan. Ang amahan makayon ka nga siya ang amahan. Yes. Yes. Pero wa na siya motahord sa iyang magbubuhat nga mo ang amahan. That's really true. So makita ni mga higalaigso nga dili ka magpatay. Gusto sa ni sayaw ang hapatyon si Kristo aron nga Yes. siya na gid ang mahimo nga Og iya nang gipamatud-an diha sa panahon sa cross, Pastor Kim. yes tinuod ka na. Yes, gani nagdahom siya nga sa panahon nga mamatay unta si Kristo, magmadaugo na siya. Og usab pod murag nag-alanganin siya nga kanabang murag dili ta siya gusto gani pod nga pakamatyan gud sa Ginoo ang mga tao. Pastor Kim, di ba? Kay tungod kay wala may sala si Kristo. Mao na nga sa katapusan kung atong tan-awon mga paglaom napildig yun si Lucifer. Yes. Mo ka na higalaigsoon nga pamatuod ka na. Bisan gani ang pangingon nga dili ka mangawat dito sa langit gusto ilugon ni Lucifer ang iya sa Dios ang trono sa Ginoo. Yes. Nga dili ka masina dito pa sa langit si Lucifer gusto na ilugon ang trono sa Ginoo kay nasina siya sa Ginoo. So ang maong balaod mga higalaigsoon gingon na dito pa sa langit anaan na kay kinaya na sa Ginoo og nga dili ka na mausab. So karon mga higalaigsoon nga mahinungdanon kini alang kanato. Amen. Aron sa pagpamatuod nga sa usa ka pamaagi nga kita magapabilin sa pagsubay sa pagpabilin diha sa tiilan sa Ginoo. So mga higala mga kapaglaom atong gipasalamatan ang Ginoo nga kining kasuguan nagikan gayud kini sa Ginoo. Yes. Wa kini gikan sa panahon ni Moses kundi gikan pa sa langit sa Eden og dito kang Moses og para kini kanatong tanan. Yes. Atong gidayeg ang Ginoo ini nga taknaa sa pagtuon mga kapaglaom og partner nga ang Ginoo naghatag nato kaalam ug kadibusab. Salamat Praise sa the Lord. Praise God. pakigbahin sa mga minsay sa pulong sa Ginoo. Doon ba kay panapos nga pulong pastor? Mga kapaglaom, ato ni siyang padayonon mga kapaglaom, ayaw mininyo og ayaw mo og kanang gawas niini o kun biya or hinoon invite more friends and neighbors to join our program kay ang sunod niini is ang katuyuan sa kasuguan sa Diyos, Pastor Kim. Yes, daghang salamat mga kapaglaom, daghang salamat pastor. Alang sa ato ang pagtakaw sa pangtuon ato ka mga agdahon alang sa pagampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios among natun-an ang tinugdan sa imong kasuguan. Yes, Father. Gagikan gid diha kanimo bisan dito pa sa langit Ginoo. Og tanan kami kinahanglan mo pailawom niini kang imong pagbulutan sa imong panggobyerno nga mao ang hustisya ug gugma ug pagkamatarong ang tibuok man kalibutan ng imong gigamhan Ginoo. Yes, Ikaw Lord. ang hari sa mga hari og ikaw ang tag-iya sa tanan. Lakip ang among kinabuhi. Tagay kami kasing-kasing Ginoo nga matinumanon sa imong sugo sa pag-ila sa imong kabubuton sa among kinabuhi kay gusto namo ikaw ang among pangulo o presidente sa among kinabuhi. Amen. Kinintanan among gitugyan sa ngalan ni Jesus ang personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa sanapon ka Manilang puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes ug palihog i-click like and follow ining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na pod ta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi ug ang reprise nini matag Miyerkules sa maorang gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Ining atong pinangga nga tulumanon Pulong sa kinabuhi.